Manawag. Kwarta. Hello. Hello. Boss Juyax. Nabuhat na nimo ang gipatrabaho na ko si mo ha? Garantisado. Watire wa ka pirma ato. Boss. Very good. Karon, nana po kay project sa kuha. Project? Asa to boss? Katong sa English? Dili. Importante kini nga misyon nimo. Kay dili basta-basta imong kalaban karon. Ako bahala boss, garantisado. Basta akong maingon nimo, paspas ray manguros. Basta tong sabot 60-40. Walang labis, walang kulang. Dala nako imuhang kinahanglan. Nice one ka boss. Asa man ako pwede makuha boss? Sa Palawan or GCash? Dili, cash to cash de. Isa ka brief o isa ka case. Briefcase. Sa magkita boss. Location. Na ako sa Tarago. Na ay duha ka lube. Sa tunga sa lube. Na ako dere. Kopya. I'm on my way. Boy. Taypa. Tawagan sa ako akong partner. Minus ng damang ron ba eh? Sani eh? May klaro ng damang ron. Nawag nas ng pipot. Kaya, totohanan na eh. Pipot, si Trada. Natay misyon ka ron. Dili basta-basta. Zabalabos! Unsa man? Mukuyog ka o muuban ka? Muuban? Huwag dagkong talay. Unsa may mong giulat? Careful na. Lihok na! Move! Agay! Handa! Na! Harap sa right! Move! Saan namang rasa? Di paniud to naman. Bugaya itong mga tawanan oy. Naglagot ako ba? Boss! Say yes, boss! Makayo, kinana mo. Saan mo rin? Si kasit niya? Ano ba eh? Panimhot ni mo, boss. Goods ra? Goods ra. Dili si asit. Lasang asin. Boss, dala ni mo, boss. Dala kayo. Unsa din eh? Boss, sunod na magbutin. Dili ni butin. Warta ang sulunan ni. Ha? Tayo juday, boss. Mugin ganahan ako, boss ba? Di juga basta-basta, boss. Basta kayo unsay man daw nako. Tumano ninyo. Oh. Kinsay patira nimo ani, boss? Asa? Location, please. Relax. Ayaw ka balaka. Planungan na to na. Gamit ang mapa ng Pilipinas. Sige, boss. Kung say mando nimo, sunod na mi. Tara! Sige! I'll call you later! Hello? Hitman! Naana mo sa location? All clear, boss! Sige! Pag-igmat mo da. Muagi na turong taon-taon. May nindot kalibangan niya kanang hawan. Pabor kay diri ba kay way tao. Peaceful kay niya kung paglibang ron ba kay way tao.
Mato ko sa unahan be, kay mangita og spot. Kita na yung target. Unsay outfit, boss? Nakabayulit og scarf. Lami kay sa suot. Sige, boss. Among pakitaon. Boss, nakita na akong target. Asa man? Ay, nakaplastar na gyud. Kuhaon sa kuni be, kay busagak gyud ni ron. Huwasan. Boss, nakita na namong target. Good, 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 good. Pa! Kana magut siya. Ako ang magut ng asawa. Ugnay mo doon siya. Biray dito! Nya, kamusta naman diyan? Naprotektahan na niyo akong asawa?